Mingon po dayon ang iyahang silingan. Mad sa tinuoray no, wala jud ko'y nakuha ani akong pagsimba. Wala jud ko'y nadawat sa akong pagrosaryo, pag-ampo. Wa ko'y nadawat. Pero kay baw ka mads, daghan ang nawa nako sa dihang ni simba ko. Mas daghan ang nawa kuno niya. Nawa ang akong pagkahimantayon mads no, sa dihang ni simba ko. No? Nawa ang akong pagkamarites. Nawa akong kahadlok sa kabalaka sa ugma. Nawa akong kahadlok nga mamatay ko. Mas nisali ko sa Dios. No? Daghan ang nawa nako. Somehow, no? Usay maguna-una ta that what we lose is somehow pildita kay nawala sa atoa. But there are times nga unsay atong gibuhian, unsa atong gihatag o gi-give up, usa-usab ka gain sa ato ang kinabuhi. Unsa man inyohang gi-give up? Or what caused you to be unfree? What keeps you unfree this time? Unsa may mga butang nga nakapababag nimo aron makasunod ka sa Ginoo? Maybe dili lang siguro ni mga butang, perhaps ang sa sulod sa atong kinabuhi mismo, usahay mo'y butang nga nakapa-unfree ka nato. No? Maybe your past relationship, no? Hantod karon nagsigi gyapon kag no? Daladala anang maong sakit, no? Wala pa ka move on. No? Or maybe the traumatic experience kaniadto, no? Hantod karon imuha gyapon gibitbit sulod sa imong kasing-kasing. Ang unforgiveness and anger sa imong kasing-kasing, no? Dili pa nimo ma-let go. No? That makes you unfree to follow Jesus. No? Nabitay sa kuan ko no sa usa ni nga lugar, no? Nakunoy pamaagi ang mga tao dito sa Africa unsaon pagdakop sa unggoy. No? Ang ilahang teknik aron madakpan nila ang unggoy, magkuha sila og tawag ani kanang lubi, no? Boko. No? Unya ang boko ilahang buslutan. No? Kuag tubig. Nya buslot siya sa kuan nga igora masud ang kamot sa unggoy na sa sulod sa buko butangan nila og apple. Nya katong buko ilahang higtan. Unya moabot ang unggoy, makuryoso ang unggoy unsay sulod sa buko, kuoton sa unggoy dito sa sulod. No? Nya mahikapan niya ang apple. Iyahang kuhaon ang apple sa buko, apan dili niya makuha ang iyang kamot kay nagkupot man siya sa apple. Muna nga nadakpan ang unggoy. Perhaps maupo ni, no? Ang ato karong gikuptan karon somehow watak hibaw nga maupoy nagkupot nato nga nahimo natang ulipon ini. Ug dili ta maka let go ni ini. And that makes us unfree to follow Jesus. No? I would like to end. No? Kasinatian ako nga gikuha ko og blessing sa usa ka ilahang balay nga bag-o kaayo, nindot kaayo. Unya pag-abot nako sa balay, wala pa ma-prepare ang ilahang pagkaon, nagkitiring man sila. Nya gahuwat-huwat ko. No? Niya na tong tagtungod, Father. Okay ra nimo, Father. Unya mga 10 minutes, Father. Kay wala pa gi-prepare pa ang catering. Nya ako pod kay wala pa may schedule nagsunod. Okay.
Na samtang naghuwat ko, nakaistorya na ko ang iyang lola, iyang mama. Ang mama nga tiguang na pod, mga 70 years old ang iyang mama. Samtang nag-istorya mi, 10 minutes mi nga nag-istorya sa iyang mama. Ingon din, ay father, kanang akong anak father, kaning tag-iya ni balay. Kuan kay na kanang iyahang mulaban gina sa iyang asawa pader. Mulaban siya sa iyang asawa. Matod pa. Naabutin to iyang mga apo. Ay, kini akong mga apo pader. Mga wa ni respeto pader. Wagin mo amin mo. Wagin mo amin. Pangamin mo, pangamin. Ngamin po ta mga bata. Kanang akong daughter-in-law pader. Ay sus, sip-sip kay na pader. Sip-sip. No. Na then, istorya po siya sa iyang bana. Kato akong bana, Father. 1984, Father. Sus, nato'y kabit. No? 1987, bisyoso kayo, naghantog mga kuan. 1990, no? Nasa ilaing babae. No? Hisgot sa mga sala sa iyang bana kaniadto. Asa man day mo ang bana? La. Tudlo din siya sa iyang picture sa iyang bana. Nasa bungbong. Ay, dugay na nang namatay. Dugay nang namatay iyang bana. 10 minutes ng istorya mi. Ang iharag yung gisulti, puro sala sa iyang anak, sala sa iyang mga apo, sala sa iyang mga apo, iyang daughter-in-law, sala sa iyang bana nga dugay nang namatay. Naagihapon sa sulod sa iyang kasing-kasing. What makes you unfree? But we take note that what we lose, what we give up, somehow can be our own gain. Mausab ang atong makuha. More than that, mas labaw pa kaysa atong nag-give up ang atong maangkon. Amen. Magampo kita alang sa uban ug sa ingon atong isalikway ang kahakog nga maoy magpahimulag kanato gikan sa Dios. Moingon kita, Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Francisco, ug mga kaobispuhan na mupas-an sa krus sa ilang pag-atiman ug pagpangatungdanan uban ang dili hinakog nga sakripisyo. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gisangunan sa publikong opisyo, mutubo diha sa gugma sa Dios. Pinaagi sa ilang responsable ug matinud-anong pagpangatungdanan. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuuran ug mabatukan ang sikretong mga paglimbong sa dautan. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nabiktima sa panaog-daog, sa katapusan makaangkon og hustisya, kagawasan ug kalinaw. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nag-antos ug namatay tungod sa ilang Kristohanong pagtuo, makaangkon sa langit nung ganti. Mag-ampo kita. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan dawata ang mga pag-ampo nining nagpanaw nga katawhan
nga naglaraw sa pagsunod sa imong kabubuton pinaagi sa pagsubay sa gilaktan sa imong anak sa Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg pagmaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santo sa kining mga gasa ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Diyos na Ugyuta sa imo himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo mabalik ng
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa mga kaabag niya nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita, samahan natong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagdahigon ang imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dini sa yuta maingon sa langit, ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panlay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kayo man ang hingarian, ang ahong himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, panagdait inaa kaninyo. Peace. Kaluy kami, tagi kami sa kaluy. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako
angay nga mokalawat kanimo, pagpamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhay sama sa Diyos alamin mo, kinabuhin mo ang kamaluan. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalip di kami pinagi sa imong gugma ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab ug kanimo, manalangin kaninyong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.